Ani nga video atong tubagon ang pangutana kung kinsa ang asawa ni Cain, ang unang anak ni Adan ug ni Eva. Kani nga pangutana mao gyud ni sagad ipangutana sa kadaghanan gyud nga mga Kristohanon kung hain daw nakapangasawa si Cain tungod kay nasayod man ta nga sila lamang ang unang mga tawo nga gisigutan sa pulong sa Dios diha sa karaang tugon ug nga aduna lamay sila duha ka anak nga si Cain ug si Abel. Matud pa sa pulong sa Dios in Genesis chapter 4 verse 1 and 2, matud pa niya si Adan nakighilawas kang Eva nga iyang asawa ug nanamkon si Eva ug nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akong anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niya Cain ang bata. In bersikulo 2, unya nanganak siya laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain mag-uuma. Ani nga verse mabasa nato nga duha lamang kabukang anak ni Adan ug ni Eva, si Cain lamang ug si Abel. Ug nga si Abel magbalantay sa karnero ug si Cain ang mag-uuma. Apan human patian ni Cain si Abel, matud pa sa Genesis chapter 4 verse 17. Genesis 4 verse 17, si Cain nakighilawas sa iyang asawa, nanamkon ang iyang asawa ug nanganak og batang lalaki nga gihinganlan nila Enoch. Unya nagtukod si Cain ug syudad nga ginganlan niya Enoch, agig pasidungog sa iyang anak. So sa unsa magpaagi nga nining maong bersikulo naghisgot man nga si Cain nakighilawas sa iyang asawa ug ngani nakaanak pa siya nganlan niya og Enoch. So sa unsa magpaagi nga duha man lang ang anak nilang Adan ug ni Eva. Adunay mga teorya nga sagad mao'y gisulod sa kadaghanan nga sa wala pa si Adan ug si Eva, aduna na daw lain tao nga gihimo ang Dios. Ug nga niini nga teorya gipasabot nila nga dili lang si Adan ug si Eva ang unang mga tao sa kalibutan. Pero ani nga teorya duna kini dakong problema igsoon. Dili mahitabo nga ang kasulatan mamakak ug dili mahitabo nga masipiat ang kasulatan nga duna pay lain nga mga tao. Tungod kay ang kasulatan nagaingon magsugod ta ni Adan, matud pa sa 1 Corinthians 15:45, ang pulong sa Dios nagaingon kay ang kasulatan nagingon ang unang tawo nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang ikatapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. So gisgutan ining maong bersikulo nga ang kasulatan nagingon ang unang tawo nga si Adan gibuhat nga buhi. So dinhi gipasabot igsoon nga si Adan lang ang unang tawo, unang lalaki nga buhi, no? Unang tawo ang gisgutan diri. So wala na lain pa nga tawo gawas ni Adan ug ni Eva. Unya adto putas Genesis chapter 3 verse 20, matud pa sa maong bersikulo Genesis 3:20, gihinganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. O di ba? So gisgutan din nga si Eva mao siya'y inahan sa tanang mga tao. Sato pa wala na laing tao nga una pa nila o wala na laing tao nga gihimugso nga dili sila ang una. Sila gyud ang una igsuon kay gisgutan diri nga si Eva maoy inahan sa tanang mga tao ug si Adan mo'y unang tao nga buhi. So kung sila ang unang mga tao sa kalibutan, ang pangutana karon, asa man di ay gyud nakapangasawa o nakakuhag asawa si Cain. So usa sa mga tubag igsuon, ipila sa mga tubag mao kini. Nakapangasawa si Cain, posible nga sa ihang igsuon. Ikaduha, posible nga ayang asawa iharapong kadugo o iharapong pag-umangkon. Tungod kay sa unang panahon mga kaigsuonan, tag-as og edad ang mga tao. Ug nga atong hinumduman nga matud pa sa Genesis chapter 1 verse 58,
nga niingon ang Dios. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa iyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Hinumdumi igsoon nga kining maong bersikulo, human mataw si Adan ug si Eva adunay panalangin sa Dios ngadto kanila ug giingnan sila nga lukpa ug puyo ninyo ang kalibutan. Pagsanay kamo kinahanglan mo daghan ang iyong mga liwat. So sa ato pa si Adan dunay bersikulo in Genesis chapter 5 verse 4 matud pa sa mong bersikulo, human mataw si Seth nakaabot pa gayud si Adan og laing 800 ka tuig og nakaliwat siya ubang mga anak. O di ba? So hinumduman nato nga ang sugo sa Ginoo from Genesis chapter 1 verse 28, giingnan sa panganak kamong daghan. So sila man lang tong Adan ug ni Eva ang giingnan so papanganakon silang daghan, dili lang kay si Cain ug si Abel. Human mamatay si Abel, aduna sila ikatulong anak nga gitawag og si Seth. And then human ana wala na gi-mention sa Biblia nga ang mga ngalan sa iyang tanang kaanakan, kundili ang giingon ra sa Genesis chapter 5 verse 4 nga sa hapit na sa nagpangidaro na og 800 ka tuig si Adan, nakaliwat pa siya og ubang pang mga anak nga lalaki o babae. Nasato pa posible nga si Cain dito nagkuha sa usa sa iyang mga igsuon o di ba usa sa iyang mga pagumangkon. Tungod kay during sa pagpatay niya ni Abel, wala gimension dito pilay ilang edad. Posible mga gulang na sila, either mga minyo na ba kay si Cain is mag-uma and then magbalantay na magkarnero si Abel. So posible nga mga minyo na siguro sila ato ug wala lang gimension ang ilang mga ilahang pamilya, ilang mga ngalan silang anak. So inana nga tungod sa kadagko nilang edad, usa sa mga aspito diri nga atong itan-aw is tungod manggod sa kadagko nilang edad, dili pareha sa ato akaron nga dili nagyusagan makaabot og sa kadto. Sila pinakataas nga edad sa una, si Metusela is 969 usa namatay. Ug matud pa sa Jewish tradition nga si Adan nakaanak siya og 33 ka lalaki ug 23 ka babae human siya mamatay. Ug sa iyang kamatayon nagpangidaron siya og 930. Nakaanak siya og daghan ug naanap siya daghang mga apo. So posible nga diha mga igsuon nagkuha og asawa si Cain sa iyang igsuon ba o sa iya ba mga pagumangkon nga apo ni Adan. Tungod kay sa una mong panahon igsuon, dili pa bawal nila kining gitawag og incest. Unsa man ning incest? Incest, sexual intercourse between your close relatives or family. So pakihilawas kini o pakigminyo sa mismo nimong kadugo, no? Kaugalingon ra ninyong kadugo wag magminyo ay tungod kay sa una jutay pagayod ang tao, niya gisugo sila sa Ginoo nga panganak kamong daghan, no? Sa panahon ni Adan. So silbi sila sa pamilya lang sa gyud ang mauna. So dili bawal sa una ang mga close nimo nga relatives o kadugo nga imong ninyuan. Now just like sa human sa lunok sa panahon ni Noah, di ba? Atong hulagwayon human ato is ang katong mga pamilya gikan sa anak ni Noah, no? Si Sem, si Ham ug si Japet. So gikan sa iyang mga tulok anak, katong mga asawa nila nakapanganak pod, diha gikan ang tanang kaliwatan sa kalibutan, no? Diya di ba mga pamilya ra na sila. So bisan si Abraham, di ba? Kana si Sarah iyahan ng igsuon sa amahan pero dili igsuon sila sa inahan. So di close relatives ra sila. Si Isaac, no? Napangasawa niya si Rebecca, no? Si Jacob napangasawa niya si Raquel o si Leah nga anak ni Laban nga iyang uyuan. So silbi sila manag-agaw ra tungod kay sa unang panahon dili bawal nila ang kanang gitawag og incest, no? Muna nga ang duol nga tubag mga igsuon mao nga si Cain nakakuha siya asawa sa iyang igsuon or either sa iyang pag-umangkon. Okay, so salamat sa maong pulong. Hopefully nakatabang kini og dako sa matag usa karon nga namati nining mao nga
video o kita sa sunod na pod nga mga video may tungod sa mga pangutana ug ang pulong sa Dios way ato ang patubagon. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon in John chapter 8 verse 32, kung mahibalo kamos kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag ninyong kagawasan. God bless.